ka? Oo. Kauban sa trabaho. Ako na manunggan sana kaya nasa cover. Gani kahugaw mong winter boots. Kailangan mo mag-life jacket, ay life jacket, winter jacket, ipugnaw kayo dito sa budiga na mo. Lalo na mo mga life jacket, mga winter jacket. Hugak yung winter boots oh. Puro isda. Tara. Silig sa lalom? Wala ito silig sa lalom, sir. Tanawon ko. Dili mo? Ang isa? The King of Justice is here. Ito. Open the gate. Ha? Wala gid sa kan upper. Wala gid sa upper. Ano ba? Di ba? Okay. Picture tas parang Picture ay. Ngit-ngit man. kira lang. Ngit-ngit man dira.
tubang. Ay, isda ka dako. Kahit lang niya. Maning marang. Baby pa ni baby. Baby shark. Uy. Iyay ka. Saka gamay. Oh. Stop. Gabot. Gabot ka lang. Dua. Nay duha dire, nay upat sa tres. Nay duha dire. Tara. Ginawa tuloy ka niya, men. Muna yan pare, lap. Oh. Ah, sakit. Nanay siya mo labay, di ka abot. Ay, nakabot ito sweet. Natanggal na. Hindi na natanggal. Kulay niya, lutuan naman. Ang? Kulay. Ay, sunod. Ay! Ano yung kulay? Okay na.
uy. Eh, builo, builo. Oh, Ano na, ano na. Bili ng bara, Pads. Kanay. Saka na, saka. Gikan mi sa Iceland, saka na sa asa na sa Africa na, magawasan eh. Yeah. Ako na. Ligo. Ini man. Ini. Takut.